Okay, so mayong adlaw pag-usab, continue gyapon ta sa atong topic, part 3 may tungod sa mga patay. So karon ato ang topiko ng pangutana may tungod sa mga patay. Kini usa ka pangutana nga nagakanayon nga tinuod ba nga adunay patay nga mubalik, o kung tinuod ba nga ang patay nahimong sulom o nahimong pispis. So mao kini ato ang tapikon. Kana nga tradisyon o kana nga mga pagtulon-an nga nigawas sa mga katigulangan, usa kini ka mga tanghaga, usa kini ka mga paghimo-himo o eksperyensya sa mga katigulangan nga naag yun nagpakita gyud nila nahimong sulom, nahimong pispis, sa diyang gitawag nila while gidalitan nila og pagkaon dito sa minteryo, ningguho ang mga sulom nga sa diyang pag-uli po nila silang balay. Doon na po'y pagkagabi, doon na po'y ni pakita nga pispis tong murag dulon. So muna nga gituuhan nila nga ang mga patay mo pahinumdum sa mga buhi, mo pa maki-communicate pa daw sa mga buhi. Na ato namang natapik ang Ecclesiastes 9:6 nga ang mga patay natapos na uban kanila ang gugma, ang kasilag ug ang kaibog. So dili tinuod nga kana mga patay mubalik pa o maki-communicate pa. So kinsa man day nang nibalik, kinsa man day nang kapadamgo, kinsa man day nang nipakita dito sa damgo nga matud pa ako amang gitong lolo ako nakita sa damgo nga pabisitahon jud ko niya padagguton ko. So kinsa man jud ito kung dili pa tinuod. Kana ato namang natapik pod nga ang 2 Corinthians 11:14 nagaisgot dito nga bisan gani Satanas dili katingad-an kay pwede siyang magpaanghel sa kahayag. So pwede siyang mo kopya, pwede siyang mo kopya og dagway sa namatay aron nga pasalaagon gyud niya katong nagtuo na gyud niya ana. Apan ang mutuo lang gyud niya ana ang masalaag kana ra yung dili mo sunod sa kamatuoran. Ang malagmit gyud ang mapasalaag anang pagtulon ana is katong wala nagbasa sa pulong sa Dios, pero alang nato nga nagatuki tas Biblia wala gayoy patay nga nakig-communicate sa buhi o nga dinhi atong pagahisgutan matud pa dunay usa ka istorya ni ana nga iyang apo na curious iyang apo ba nya ang lolo miingon pag uli gikan sila sa minteryo gikan galubong silang lula ni uli na niingon tong apuhan sa iyang apo nga dong butangi uyag abo ng kusina o butangi uyag abo ng hagdanan. Kana bang pagatumban ba before ka musaka sa imong balay butangan og abo. Diba? So mao manay kalabanan karon gigag minteryo butangan abo. So unsa man iyon ang apo nga lo unsa may purpose aning abo nga imong man pabutangan. Ingon po tong lolo nga dong butangi na siya abo ubay-ubaya kay si lula mo bisita to nimo unya daw itong gabi mo bisita kuno ang lula. So nagtuog gyud pod ang apo nga tinuod gyud mo bisita gyud. So siyempre gimingaw gud pod ang apo yang gituman ang pagbutang og abo. So gibutangan niya ang abo unya pagka alas 11 gabi excited kayo ang maong apo. Unya wa gud siya matulog kay insan kay mingaw man pugong lula. So yang gipaabot gyud nga moabot ang lula. Ingnan na siya sa iyang lolo dong timan iya dong inig tan-aw nimo sa abo nga naa gani tunob. Naitunob og tiil ba kana kalula na imo nang tunob. Subot pasabot naa si lula nimo ni bisita kung makita nagagtunob. Karon kay pag alas 12 ni susi na ang maong apo. Giadto na niya tong gibutangan niya abo. Karon kay daghan man kaysa nakita nga tunob og gagmay kaayo perti man pagkanaghana tunob man ang iring. Kaya ang iring adto man na mo
ganahan man guna mo kuan-kuan ug abo mo lubog ug abo. So dito gitunob-tunoban dahil iring. Di gi pukaw dayon sa apo ang iyang apuhan nga lo. Naa na ko'y tunob nga nakita apan dili man tunob og tao. Tunob man sa mga iring may naghana lo. So niyon ang apuhan, yun ang lolo nga adong si lula nimo nagpairing-iring. Sumuto nga ang pagtuo sa usa ka apo nga si lula niya nahimo og yung iring. Muto nga sugod ato nagtuo na gyud ang apo nga ang tanang iring ayang makita iya na yung lula. So dili maayo nga itudlo sa mga kabataan karon. Ngayon ana imong lula tanan natamnan nimo pagtuo nga iyang lula murag nahimo na nung iring. Makakita siya mga iring tanan iyang lula karon kay dunay usa ka higayon nga ang ilang sudan nga gitakluban sa lamisa gisungkab sa iring. So iyon ang apo nga lo nang sungkab man si lula hindi niyon po laman ang lolo ang apuhan nga dong dili na si lula nimo kay dili man to hangol si lula nimo lain ang iringa. So di ba nimong kalatawan ngano man nagtuo ang kanaghanan nga ang patay mukupya og mga hayupan sama sa iring, iro, pispis, sulom kay para daw ipasabot nga mubalik mubisita gyud ang namatay. Pero dili na siya tinuod mga igsuon. Dako kay na siyang bakak sa Biblia. Kinsa man din ipakita diya Satanas ra na ni kopya aron lang yung kamutuo. So di ba? So doon na po usa ka istorya nga katong tawhana maayo ka siya mutukar og violin. Katong violin ba nga murag ukulele. Unya sadyang namatay to si Pilimon ngalan namatay si Pilimon. Ang katong tagbalay butang ra gyud ang violin sa haligi babaw sa naman ay haligi sa ilang balay dito tumoy sa haligi butang ng violin sa karon kay pagkatong ang gabi nitingog man ang mga kaigsuonan nitukar man. So nakamata ang mga nangatulog ug niingon nga kuy si Pilimon gimingaw man sa iyang violin ni kuting-kuting man. Ya ang tinuod ay igsuon agian ra sa balagtok naagian sa iring naglagsanay ning iring ug balagtok naagian ang violin ni kuting siya. Ang ilang pagtuo nga si Pilimon daw gimingaw sa iyang violin. O diba? So murag simra gyapon ang pagtulon-ana nang mahimong pispis, mahimong sulom nga mobisita sa balay nga nibalik daw ang namatay. O diba? So ato hinumduman nga ang pulong sa Dios nagaingon kung may balo kamo sa matuoran ang kamatuoran maghatag kanatog kagawasan. Ipagawas ta sa mga patuo-tuo, tradisyon, kabilin-bilin sa mga tigulangan nga walay igong basyanan sa Biblia. That's why importante nga magbasa gyud tag Bible aron dili ta mailad ug dili ta mosunod ug makagawas ta sa mga gastusok ayo nga mga pagtulon-an tradisyon. Gastok ayo kay mapugos man jud ka og handa kay lagi nagpadamgo pahato dito og biko unsa pa apan wala di ay igong sukaranan sa Biblia. So mao kini ang ato ang silbi tubago mo kini atong topic. Salamat sa inyong pagpadayon sa pagtan-aw ani nga video. Takita na puta sa next na pud nga mga video. God bless.